Hey guys, it's CJ Shadow. Welcome back to my channel. So today's video is just gonna be a random video. Na manok niya karon kay it's actually I'm working from home. Niya set up yung ipakita sa inyo ha. Nasa sulod sa balay. Niya time check it's 4:12. So it's basically break time. Niya I need to vlog more often para more watch time kasi I need watch time kay I missed 2 weeks sa pag-vlog. So sa karon nga video kay ako yung paila-ila mo mga ero nga daghan kayo. So I hope you enjoy this video and tell me and comment down in the section below kung kinsa sa mga ero ang pinaka-cute. Okay? So but before that, don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Tarawa ka lagi nga guys. Napos tenor guys. CJ Estrada. Search. Tanawa na to eh. Jeep. ECQ would be like. Okay, so karon panahon na kayo mga ero para matulog ka sa gala. Pero pinaka first na kayo paila-ila kay si Hi Flappy! So ano si Flappy? Si Flappy, ano siya akong iro ganaw ni sa una. Ito pa niya si Flappy. Ganda siya diri sa balay. Pirmi man ko wala sa balay, so mo na return to sender si Flappy. Nya karon kay namalik na sila diri sa balay, so mo na diri si Flappy. Ana si Flappy. Play dati mo Flappy. Play dati mo eh. 7 years old masaya si Flappy. Ano ka Flappy? Wali ka sa mode karon Flappy. Kagido ka si Flappy. Sleep na Flappy. Sleep na. Wala sa mood si Flappy. Next ang iro, wala si Mikey. Mikey! Saan na Mikey? Hayang mandayon. Ha? Wala si Mikey. Usas alpha dog. So mo na suko sa pirmi. Mo nakikita mo sa pirmi kay mga away mo na si Mikey. Pero para igdol niya si Mikey. Gatla lang. Mikey. Tug na Mikey. Tug na. Na. Ano wala ako sa mood. Panduka ko sila. Hindi naman si Chewy. Si Chewy. Asawa ni Mikey na Arte Miss Chewy. Arte mo ka Chewy. Chewy. Di pa ikap. Apir. Buti mo Chewy. Dita. Yan mo na si Pipi. Ulog. Utro pa rin Arte. Tog na siya. Pero magaan siya. Tog na siya. Ano si Akay? Si Akay! Muna si Akay! Tambok na pagiron. Buti man pagiron siya. Tambok na siya. Ano si Akay? Ano Akay? Tog na balik Akay? Tog na balik na. Nga, touch. Waka sa mood si Akay. May gidok ka. Touch. Yan yung papay ito. Piyara kayo. Dahil na eh. May sunod si Bukish. Si Bukish. Muna siya. Tambok niya sa unang. Iniwang mo nun. Dahil na si Bukish. Yung Bukish. Mas mga Bukish. Matog na ba si Bukish? Yan mo niya si Tika. Muna yung pinaka-area sa tanan. No? Lakaw niya rin, barog ito rin. Paano ka camera? Tika? Apir rin. Asa man ka? Bukish? Apir ba? Oo. Dagan. Dagan mga Tika. Hi baby! Outro ko ni ate ko doon. Kaning tulo 1, 2, 3. Yan eh, mga ate na sila dito sa pahikap. Kani mo ni si Bono.
Bono. Mabutang karon kay moody mo ni siya tutungod kay kuan. Kaliko mo ni si Bono kun, nga moody na kani siya. Di ba Bono? Moody nang karon modo. Bono. Hadto ka kamera Bono? Hadto ka kamera? Hadto ka kamera? Hadto ka kamera no? No. Asa man ka? Ha? Asa ka Bono? Asa man ka? Ha? Ha? Asa man ka Bono? Na, slip na balik Bono, slip na. Oh. Wala ko lagi tayo. Asa man ka? Wala si Prin. Hi Prin. Basta si Prin nagali ang kuha nun. Masuya din sila dayon. Magtrupo ni si Mikey ay. Masuya din si Mikey. Prin. Gilkano din si Prin. Awa. Gilkano ni si Prin. Gilkano ka Prin. Mo ni gina-cute sa mga ero. Prin. Why sad man Prin. Simple man yung Prin. Nangadto ka sa camera Prin. Prin. Wala na suya no. Suya ko ni Bonoy. Prin. Alip. Barug. Timbalog. Oh. Sabak kay nagulang ko. Sabak. At tumatukok. Sorry pa. Alright. Sorry ay. Tapi ko sa dito. Kuman. Maray si Kabuno. Maray mga Kabuno. Nagsilos man ka. Ay, silos Buno. Mo si Grab. Otro pang mali. Sina, mo nagikpa na siya kay curtailman. Prin. Sabak Mikey. Murag sa ka Mikey. Murag sa ka. Yamaw ni si Lady. Atung manamang ka. Si Daddy. Sige, mapapasin mo ito eh. Nah. Lady. Suya mga Prin. Manamang ka. Si Lady naman sa agay. Hi Lady. Si Lady mo yung urig nga iro dire. Manipit ng kasiguang 8 years old pa niya siya. Na 8 years old na si Lady, tiguang na. Tiguang malita ang yapon. Gruff. Gusto nga Gruff? Gruff. Hi Gruff. Dito mga Gruff. Usapan ni sa Alpha Dog Grey. Support na ni Dayang masa ilugan. Magsilos na ni siya Dayang. Pero may kontra yan si Grab versus Mikey versus Bono versus Prin. Asa man si Prin? Asa man si Matoy? Moni pinaka-spoil ka ng iro. Moni si Matoy. Si Winter. Moni pinaka-special sa kanan. Si Ethan sa likod. Si Matoy, kitiguang na bro, magbata gyapon. Magkapay mo si Matoy. Muna yung sabak ng doon tayo, maray ka rin sina. Tog na ka. Hindi siya matog kumula sa kapatid. Ating. Anti. Muna yung usay.
Ano ka da? Lapi. Today man yung plapi. Sa ganyan eh. Ibidyoan ti ka niya. Karoon kay kuhan. Karoon pa ka na maray. Karoon pa man ka na maray. Punya, utrusag ka. Utrusag ka. Utrusag ka. Puro mo itong. Di ko makita sa video. Di ko makita sa video. Puro mo itong. Puro mo itong. Ikaw na sinano. No. Tiyak na ako ngayon. Okay. Time check. 4:25 na. Yamaw to. Moro to mo iro. Man na ang break time so hugas ko kamot kay no na. Iwas coronavirus. Char. Then back to work. Kumang ka mo sulod ka di. So na ka. Di na mo gawas ha? Di niya mo gawas. Di na mo gawas TV. Kanya. Kinsa man sa mga hero ang pinaka-cute. Diba? Comment down below. Kanya. Screen cap na lang niya. I-share ng video kay para managan ako ang watch time. Maluoy mo ning gamay akong watch time. So, naparay manok sa ikas eh bro. Sunod na po ng vlog. So, don't forget to hit like and subscribe and see you in the next video. Dali, picture. 1, 2, 3. Yaw-yaw ang kadayon. Yaw-yaw ang kadayon. Nagkuha na kong thumbnail. Share, peace and love.